ayun guys, natin diri sa among balay kay mag-vlog mis akong amahang musugok at sugo kay no. Unsa man ni akong naong nga. Pa. Guba man imong kamera pa oy. So nagguba ba? Bago pa mga noon palit, nagguba na noon. Wah. Ang batiya magugnaw nga ni pa. Si bati sa kamerang hasta mas personal. Ano sa taon nga bata ka eh? Sus ka nawayo po niya manad. Asa man di ko maliwat eh. Asa naliwat sa nagligwat, alangaw maliwat ka sa silingan. Unsa ka ng bata? Lutas yung likod be. Dili, werte na. Luta. Kay kung suhol be. Buno ka na sila sa bata ka. Unya kwintahan ti kaguna pagkagamay hanto pagdako nimo. Mahara ba kay kagatas dira ka mo inom og lanot. Nya mangwinta di ka pa. Kinsa ba di mangwinta nang sugoon kag pahilot mangay kag suhol? Sa pintahan ti kadatanan ron. Delikado na juday kayo mo palibad og sugo ron kay kwintahan kag gunad paggamay hantos pagdako. Yaw-yaw ka dire, yaw-yaw pag iya. Ayun na pagkaglano sa una, dira mo ka mainom kay gusto naman nido. Kamay jud ning bata ka. Una man to. Karon ang erap katibatibaran pa kay watay sundan diri sige kag panugo diha. Lami joy pusto ni pasuhan eh. Karon yung kabang to ka basin init na to. Nawar ganiya gilot karon kabaw na ba. Nalay, di na akong balibad kay basig mangwinta na pud ka. Apong kabawa oy. Litan kayo. Allah. Patay na initan jud ang kabaw ni Papa. Patay na initan jud ako. Patay ni kabawa. Ipas ni kabawa yon. Pa! Apa! Nawa na jud tayo mong kabaw dito ba? Nainitan jud ba? Unya, imong gipasilungan. Usay pasilungan nga ana ra makatanawon. Dili. Ma, doon na Wala po tong kabawa pag maunsa to ba? Balikan to, balikan to. Ah, lagay. Sugo Ana bata ka. katanawon ra. Wait lang. Tanawon. Makay kumonsin bata ka, disugo tanaw ra pod. A few moments later. Dan kabawa re. Sus. Dali. Tignan ni kabawa kompleto mga tagtiil gano di man siya mo pasilong og iyang kaugalingon kay bawo man siyang nainitan na siya. Mundo ni kabawa re. Dali. Sabi ka sugo ni mo daw mamamalin ka yung kayutaan. Kanang naong nimo na kay kayutaan. Batasan, yung bataan yung nun patagkawatan. Ay pagkabungol. Wa ko moingog kawatan. Ni anak ko na ba kay kayutaan? Ah! Di ko bungol dong! Kung saan tayo mong gingon dong? Ay napastilan di ko no bungol niya nang utana kung saya akong gingon. Unsa naman taon ka no yo? Di ko bungol dong! Ako nang gisiguro nga na ako'y kayutaan. Eh, tabaabo na baka ni mo doy. Huwag mong ko'y baka dong, yuta naman. Na, ambot mo doy, magundang tani bisuan doy. Pasilong ko sa kabaw, abdal na taghapon na ni. Na, ano po ka magpasilong sa mangga. Nga ho na ba yung taon ng gisprihan, kaya hong pabungahon. Kabalakan doy, di pa na ikamatay si Mumangga. Siguro ko magpasilong. Ah, bahala ka dong, muli na lang ko. Ah, bahala ka uli dito kasi namok laman ka na ako doy oy. Dah, patay na nga ako. Asa na itong... Patay ko ani. Patay. Patay, asa mo ba sigluhan ka? Ay. So yun, shoutout ito mga barkay. Pasensya na barkay, gamay ramang mga video no. Sumubura ba? So shoutout ni Toremon og Neta Bibit no sa taga Kapyo nga nagpahuwam na mo ka ng cable para sa wifi. So nigana na. Salamat to. Ate. And shoutout po ni kon. Nag-inusarang ka ng member sa ton channel no si James Job TV, ni Jelmar CPM, ni Nathaniel Nasua og ni Mr. Sasubit. So shoutout. Okay, shoutout ko ni Shildy Mi Lupian Nalog ni Erwin Bakike Dipinosa. Kato. Samana ikaw ba naman sa kanang katong ganang nagka-ermitan yung bungol no? Shoutout ako sa akong brad sa Bohol na si Alberto Galbot ug sa akong mga kamugangan diya sa Bohol. Ano ba? Mana? Mana?
Guardian shoutout sa sa mga guardians dano. Napaka-amigo nga guardians da sa ni Bro Jer, shoutout. So sa tanang guardians shoutout. And shoutout po sa mga napiktuhan das ball no. So wala pa may kaulig bohol mga pre kay, napami sa Antique. So wala pa may kabaon sa balita nga to. Wala pa makontak. So hinaot nga di kay napiktuhan silang tito nga to. Sila tister nga. So, silang tanan dito. So yun, kata sa shoutout mga pre kay. Sunod na lang po mga pre kay. Tas-tasan na mo. Iban shoutout. Ivan.